Ayuhon na ang dugay ng gireklamong Panabo Tadeco Circumferential Road o mas nailhang Tadeco Road. Kini ang gipaniguro ni Dean Ortiz, ang spokesperson sa Department of Public Works and Highways, sa pakighinabi kaniya sa Newsline na tumilabayng adlaw. Pero by next year, we have already allotted 210 million to cover the, hopefully, to cover the 7-kilometer stretch. Kay lahi naman ang sitwasyon sa dalan sa una o sa karon. So we are hopeful na by next year masugdan na nato the soonest possible ug mahuman po dayon nato. Ang Tadeco Road, gidagnayan na sa mga tao Killer Road tungod kay daghan ng kinabuhi ang nakalas tungod sa disgrasya sa nahisgutang lugar. Dugay nang nag-antos ang katawhan ug ang mga motorista sa nahisgutang dalan. Og naundangan kini matod sa DPWH kay walay migawas nga pondo alang sa ilang repair and rehabilitation. Kay wala pa mogawas ang pondo, unsa bay ginahimo sa DPWH aron magamit nga luwas ang karsada? Sa karon, nagapangayo lang kita og pasensya sa ano kay wala, we have no fund to work on, but what we are doing is that gina-maintain nato ang dalan every now and then. Ang atong mga personnel are always on standby para ayuhon kung unsa man na part sa dalan ang nailibaong para dili siya mahimong hassle sa mga motorista o maging safe pod para sa tanan. Ang tanang proyekto nga mogawas sa DPWH apil sa National Expenditure Programs kon NEP ug ang tanang plano gikan sa Department of Public Works and Highways Regional Offices. Ang pondo alang sa Tadeco Road ug sa Tuganay Bridge naapil na sa proposed 2023 national budget nga unod sa General Appropriations Act for fiscal year 2023 ug mahimo lang magamit ang pondo sa panahon nga pirmahan na ni President Ferdinand Marcos Jr. ang nahisgutang balaod una mahuman ang Disyembre sa kasamtangang tuig. Ang tanang proyekto sa DPWH ug sa gobyerno gipondohan gikan sa buhis sa katawhang Pilipino ug walay ni bisan kinsang politiko ang dunay moralidad nga muangko niini aron iduso ang ilang pangalan ug ilang interes aron makakuha og boto kanatong mga Pilipino. Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe.